Nanawagan karon ang simbahan sa dili pagtuo dayon sa mga istorya kabahin sa usa ka milagro didto sa Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giawhag ni Monsignor Esteban Binghay sa Archdiocese sa Sugbo nga dili dayon motuo sa mga gikatahong milagro hangtod dili kini mapamatud-an sa simbahan. Kini nunot sa taho nga usa ka imahe sa Santo Niño ang niistorya sa mga bata nga naglaroy-laroy sa baybayon. Mato ni Father Benji Balsamo sa Santo Niño de Cebu, Mactan Parish nga magmugna siya og komitiba aron mo imbestigar sa giingong pagmilagro sa balaang bata. Niadtong Biyernes sa hapon si Charmel Arellano, 6 anyos, nakapunit og usa ka imahe nga gituohan niyang usa lang kaduwaan. Sa dihang iyang kining gipunit, nilihok ang mga mata niini mao nga iya kining nabuhian. Apan usa ka tingog sa bata ang nisulti nga dili siya magpalabay kay buutan siya. Gidala dayon ni Arellano og sa iyang mga kaubang bata sa ilahang balay ug didto giila samahan ni Arellano nga ang maong imahe ni Santo Niño.